Hello mga kalupi, ako di ay si Kim Kim. Sa previous nako nga video, akong gi-share ang mga kalisod nga akong naagian tungod sa lupus, sama sa rashes, panghupong, panglagas sa buhok, joint pains nga halos dili na ko makalihok, ug uban pa. Karon, gusto nako i-share ang usa ka tip nga nakatabang nako aron mapadayon nga dili active ang akong lupus or in remission. Ang sikreto, presko nga environment. Di ami karon nagbuyo sa usa ka bukid sa Northern Cebu. Bugnaw, peaceful ang palibot ug layo sa pollution ug stress. More than 1 year na mi diri ug sukad sa pag-abot namo, wala na jud ko magsakit-sakit. Salamat sa Ginoo. Kung naapod mo struggles, basin makatabang ni nga tip sa inyo ha. Salamat sa suporta mga kalupi. Kita-kits na punta sa sunod na kong video. Bye!